Hello mga ka-idol, for today's video aniana usab ako mga ka-idol aron mohatag kaninyo og update. May kalabutan na sa akong balay diri sa bukid. Okay, so far nini mga tungura karon mga ka-idol, finally gitaora na gyud og jealousy ang akong mga bintana sa akong balay diring dapita karon mga ka-idol. So ang gipili din ako mga ka-idol nga color sa akong jealousy mao ang color black. Kay nice kaayo, and then mausad ni ang uso karon nga color mga ka-idol. And then ang nabayran di ay nako aning tanan mga ka-idol kaning upat ka bintana no. 7,000 tanan mga ka-idol, dala install na ni siya mga ka-idol. Oo. And of course ako ang i-shout out di ay no kining duha nga maoy nag-install karon sa akong jealousy nga taga Himino Glass and Aluminum Supply nga taga dinhi ra usab sa lungsod sa Mualbual, Cebu. Solido og pulido gayud ang pagtrabaho ani nila mga ka-idol, og paspas usab kini sila nga mo install. So mao to mga ka-idol, while busy ang mga installer, busy usab ang akong papa og ihaw sa Bisayang manok, kay maoy ako ang ipasud-an sa mga nagtaod sa akong jealousy. So mao to mga ka-idol, finally nahuman na gyud og taod ang jealousy sa upat ka bintana mga ka-idol. Almost 2 hours ra mga ka-idol na human ra dayon og install. So inaana sila kapaspas mo trabaho mga ka-idol. Okay, so far mga ka-idol no, mao lang kini ang update sa akong balay diri sa bukid. Okay, that's all for today mga ka-idol, and see you again next time. Bye for now mga ka-idol.